Hi, mga unoy. Karong adlaw mag-istoryahan na ni bahin sa among kaagi sa unang panahon nga kami managbunday, magdampa, tanang trabaho among nagian. Yun, yung akong pagbuhat sa una, maglaro, mangguna, tanan, manguhan ng isang buhang kahoy. Muna, siya among kaugulingon na nauso na. Kumala. Wala ko na ito. Sa una, kami magdampas ni, kasi magdampas. Dayon, magtabang po og dampas. Pag kumanog dampas, dahil siya po magsarol, ako po magdampas. Ginagawa mo? Dayon, ay nag-ulit na mo. Managdala may kahoy. Abot sa balay, mamutpot siya. Ako po magdigamo. Dayon, maglungag ko. Pagkakuha na, mangabok ng tubig. Magpatubang may sa baol, magdala may daag, mga sagob. Kasi unang panahon, sagob nga kawayan. Pasanon ana. Taas kayong kawayan, di pasanon. Mo to, nag-ulit na mo. Magdala po may atong sagob. Kaya para na may tubig. Bubo sa banga. Sagob roman, may galon. Na karon mo, nagganit karon, kay nanay galon. Pero gatarbaho gihapon may karon, kay kubre man may kaayo. Karon sige gihapon may trabaho. Guna ko maglaro, na akong trabaho. Di ko mga suri, mga kuwan o mga misa, di buhaton. Magtarong di ko kayo sa among barnomyo. Kaya aron di ako misa ko na. Sa unang panahon, mga unoy, aron makaibalong ko sa akong kaagi. Sa bago pa may menyo, trabaho dyan may duta. Antod na lang ko, naburos, maundang kong trabaho kon mga anak. Abutan ng isa ka bulan, magtrabaho na po. Kay pobre man kayo. Sa gamay pa akong anak, magtabang yun ko ubunlay. Trabaho yun ko. Kung unsay trabaho, mga tubig, pagligos balay, panglaba, pagdigamo, tanan, mga og kahoy, mutabang ko. Kabog tubig, mutabang ko. Kay, di ko mutabang, kameraman, wala may laing masugo. Tabang-tabang di ko kung sa mga trabaho para daling mahuman ang trabaho. Sa unang panahon, wala may mga cellphone, wala may mga radyo, wala may mga video 5, walang tanan-tanan mga kuan, walang mga TV, wala. Ang naa sa una sinira. Dayon, ang magkanta-kanta sa unang panahon, kanarang na ang sistema ay gamiton. Wala, ako, matigo po ko magitar gamay lang, dili mo mayo kaayo, pero wala po ko yung tiguan ng gamay lang. Para makanta-kanta ko, makaduyog ko sa akong kanta. Unay among kalingawan sa unang panahon, kanta-kanta, dahil magitar-gitar po. Ganto di kayo mayong magitar, basta kay mantigo lang po gamay ra. Sa unang mga unoy, sa dalaga pa ko, edad pa ko o 16, kani mo ayang mong kalingawan kaning gitara. Ginama ra ni, wala ni nagipalit sa lungsod. Ginama ra ni siya, di bangagan ng ana, di taklapan upuan mo ning na ang gama ra ni sa ako ang bana. Siya ra gama ni. Unang magkanta-kanta me, kani among gamiton. Magitar-gitar. Una mantigo po ko gamay, gitar. Magkanta-kanta me kay mo may among ganito, wala na nga ng mga video 5. Na may mga microphone sa landia. Kanira mang gitar. O ni kaning gitara ni, hungay na yun kayo. Wala niya sa mga 58. Ang mga 70 na yun yung edad ani. Yung gitara. Ang bana may gagamaan eh, kaya may po kasi yung gitar. Yan, magkakanta me, kanina among gamiton. Gitara. Baga po kayo ng gitara ni, kay ginama raman eh, dili man eh pinalit yun sa lungsod. Siya rin may gagamaan eh. Una, hasta akong mga anak, mantigo po mong gitar. Kapag minyo na mo, nadala ramang gihapon ng gitara.
Salamat sa inyong paglantaw mga unoy. Hinaot unta nga doon na may nakatunan sa akong vlog. Bye!